Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Miangal na ang mga residente sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City. Human upat ka adlaw na nga walay aga sa tubig sa lugar. Busa ihay na lang sila sa pagdiskarte aron makakuha og tubig. Aniya ang akong report. Sukad adlawng Martes, Agosto 11, nakasinati na og water interruption ang Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City. Kinihuman nga kinahanglang ayuhon ang production well number 11 nga ana sa Bantiles sa nasangpit nga barangay. Sa advisory nga gipagawa sa COWD giingong Biyernes, Agosto 14, mabalik na ang aga sa tubig. Apan sa paglibot sa GMA Regional TV 1 Mindanao, nasuta nga padayon pa ang pag-ayo sa mga personal sa water district. Nagpalyamatod pa ang ilang makinarya human nga masudlan og tubig ang electrical wire niini. Kining mga residente iyahay na og diskarte aron lang makakuha og tubig gikan sa gimontar nga public faucet sa COWD. Uban ang pipila ka mga bata, mano-mano matud pa sila gahakot sa mga balde gikan sa production well padulong sa ilang mga tag sa kabalay. Almost 1 week na, sir. Perwisyo kay way tubig. Okay, labi na ng mga estudyante na kinanglan yun na itong tubig. Di takaliguan ni way tubig. Ano nga mong problema karon tubig yun. Doon na say mga nag-iyahay og hakot og tubig gamit ang nagkadaiyang sudlanan. Adunay uban nga kilid sa dala na mismo nangaligo. Kami ani, antos na lang mismo namin nga sitwasyon. Pero dako kayong problema nga gihatag din sa katawhan din sa pisto, pisto, pis 3, pis 1. Yung man sa kasitbit nga uban nga sityo. Looy tayo mga tao, labi na ako, senior citizen ako. 78 din ako makaya magtakot. Mihimo na sab og lakang ang barangay. Nagmontar sab sila og mga tent aron silungan sa mga residente nga maghakot og tubig. Voluntaryo ang gihatag sa ato mga supporter ng mga water tanker. Voluntaryo ni. Pwede silang dili mo tabang, pwede silang dili mo hatod og tubig. Kini hangyo lang nato sa ila. Palihog kung makaabot sila sa inyong matag tukaran, kung gali ang imong sudlanan, gamay ra ang nahatag, kana atong gibahin-bahin ang tanan aron mas daghan pa ang makagamit. Sa kabayan sa COWD, padayon kuno ang ilang paningkamot aron mapadali ang pagbalik sa supply sa tubig. Ang pronouncement sa management kaghapon sa atong board meeting nag-ingon man nga karong adlaw maresolba na ug paningkamutan nila nga mabalik na sa normal ang supply sa tubig diha sa Barangay Bugo. Pero naakit tay mga public faucet na nga nataod, padayon usab ang atong pag-deliver sa atong mga water tankers sa mga apektado. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.